buntag sa tanan? Nahimo ba kang napalanginan karong buntaga igsoon? Amen. Nahimo ta na blessed sa presensya sa Ginoo karong kabutangon. And this morning, mahimo pa ta ma-bless sa pulong sa Ginoo. Amen. Are we all excited to hear and to be ignited by the word of God this morning? Amen. Manindog mo igsoon as we read the word of God. Let us open our Bible in the book of 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 2 and 57 to 58. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 2 and 57 to 58. Now brothers and sisters, I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved, if you hold firmly to the word I preach to you. Otherwise, you have believed in vain. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 15 Versikulo 1-2, 57-58, mga igsoon, gusto kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kinigidawat ninyo o hangtod karon inyong gibarugan. Pinaagi niining maayong balita, maluwas ka mo. Kung hukta ninyo maayo ang akong giwali kaninyo. Kung dili, mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Apan salamat sa Dios. Tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, gihatagan niya kita o kadaugan ni anang mga butanga. Busa mga hinigugma ko nga mga igsoon kang Kristo, pagpakalikon ka mo o dili kayod matarod sa inyong pagtuo. Pagmakugihon ka mo sa bulhaton nga gihatag ka niyo sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga kaposlanan gayod ang inyong paghago alang sa Ginoo. Amen. Mag-ambo tayo sa on, itong itubo ang atong ulo. Our most gracious Heavenly Father, Lord, we welcome your presence in this place. Amo kang pasitunggan din nga dapit, O God. Daghan kaayong salamat sa pulong nga imong gipadayag sa among akaron, Lord God. O daghan kaayong salamat sa kaluwasan nga among nabatian, nabatunan, gikan kanimo, O Diyos. Among mga pag-ampo karon, O Diyos, nga pinaagi aning pulong nga among madunggan karon, mahimo kaming matudluan, mapahimangnuan, mapahinumduman, O Diyos, ug madasig sa pagpadayon nga kami makabaro nga lig-on nga og way pagkatayog gumikan ikaw man ang among Diyos nga ikaw ang among Diyos nga among kauban niining walay kasiguruhan nga kalibutan. And also, Lord, let your word this morning, God, mahimo at yung tubig ka na mo, Lord God. Mahimo magahatag o kusog ka na mo, Lord God. Kay tungod ikaw among Diyos sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Makapangikot o iksoon. Ang title sa mensahe nga ato ang pag-ahisgutan karong kabuntagong iksoon is to stand unshakable in the midst of adversities. To stand unshakable in the midst of adversities. Pabarog na ligon na way pagkatayo sa panahon sa kalisod. Amen! Nakasinati pa ka kalisod, Ikson? Nakasinati pa ka ang mga adversities sa imuhang kinabuhi? Amen! No? But first, let us define what is adversity or adversities. Adversity means hardship, difficulties, kalisdanan, mga kagulanan nga imong nabatian, mga problema nga imong naatubang, mga kabalaka nga imong ginadala-dala, mga sala nga nagagapos sa atoa, mga kasinatian nga wala nimo dama nga na-experience nimo. Oh, siguro, oh, ganang mga kasinatian, kalit lang pa man iabot sa ito ang kinabuhi. No, susama lang na ay mamatay. Sa kalit lang. No, susama sa kanang na ay nagbalatian.
No, kasakit na siguro ang imuhang dughan. Yung pagkaugma, plano ka magpa-check up. Then pagkaugma, giingnan ka sa doktor, ay, stage 3 naman ka, lung cancer. Ingon ana, mga igsoon, ang mga adversities sa kinabuhi, ugagahan pa. No, and I know, makitang tanan, ni agigod o kalisod sa kinabuhi. Amen? Siguro igsoon, no, daghan ka gipakagyan ka ron. Naagulo ka sa problema? Sa imuhang pamilya? Naa siguro may problema sa imong gitrabahoan, no, sa mga estudyante sa ilang pag-eskwela. Naa siguro may problema sa imong negosyo, no? Naa siguro kay problema sa tanan, no, sa imong kaugalingon. Basin nga nahimo tang nga nagproblema karon igsoon. No, basin nga kitang tanaw, ikaw nga naglingkod diha karon naka-experience, no, sa kalit lang naay naabot nimo nga hulaw sa imong kinabuhi. O na imong kang kuan ba nakalitan? Baka kay balo, kaming abot o kalit sa imo ha. Basin na, napuno ka sa imo muna-huna. O kagubot, basin na imo muna-huna, napuno sa kagubot. O wala ka kay balo, unsa ang imo hang kwan, imo giagian ka rin isoon. O wala, siguro, ako nagtitong diri, wala ko kay balo, unsa yun na imo giagian. No, imo hang tapal, wala kay balo, sa isa imo giagian. But, no, kay balo ta isoon, nga naatay Diyos nga anda mutabang ato. Amen? Siguro, makapamutana ta. No, makapamutana, guru ka sa imong kaugalingon or sa Ginoo. Nga naman nga naka-experience kong ingon ani Lord. No, nga naman nga di-alaw ni mo Lord sa akong kinabuhi. Nga nung ingon ani man akong kinabuhi. No? Maybe you ask yourself or even God nga imbis nga naka-encounter na ka una, kasi natin na hinuon ka o mga problema, mga kabukaton sa kinabuhi, no? O labi na sa dugay na nga naka-encounter, no? I know, manatay, bagong gawas encounter karon, no? We have 300 plus nga bagong, no? Giusap sa Ginoo, no? I know, pwede ba makakaway-kaway kasi yung kamot kung nahimo kang bagong gawas encounter? Amen? O pwede ba nga makakaway-kaway kasi yung kamot kung naka-encounter na ka? O bago ba, or daan na ka naka-encounter? Isa ka ganyan mga malisoan, no? Ayaw ka ulaw, no? Let's be proud na naka-encounter talaga sa Ginoo. Amen. No, halos kitang tanan. No, naka-encounter na sa Ginoo. O, pasin, makapamunta na ta ba? Dugay naman kayo ng alagad sa Ginoo. Dugay naman kayo nakikrelasyon sa Ginoo. Pero, ano yung unaan na mahinungo na ako ang kasinatian sa akong kinabuhi? O, pasin, yung unaan na ang iyong mga pamunta na iksoon. No? Naarapat tayo mga basin nga ang atong kinabuhi igsoon, no? Nga mga pangutana nato sa Ginoo o sa atong kaugalingon nga imbis nga mahimutang makapadayon, nahimo na inuntang nawala o nahimutang na kuan bitaw na murag nalukmok ba tungod kay nahimutang nakaagi og mga kalisdanan sa atong kinabuhi, no? Hinumdumi igsoon nga kita wala pa ta nahimong nawala sa kalibutan. Napata sa uncertain nga kalibutan, uncertain world. Napata din sa kalibutan nga puno sa pagkaway ng kasiguruhan. Maski naka-encounter na tayo soon, no, maski tungay na tayo diyan, nangalagad sa Ginoo, wala man tayo nawala sa kalibutan. O, nagpabili naman gihapon ta sa kalibutan nga atong ipoyan. Amen? Amen. O, no? Di lang dihataman sa encounter, natapos ang tanan ng soon. Naapa tayo ma-experience pa ng mga kalisdanan sa atong kinabuhi. O naapatay daghan pang maagian ng mga kagubot siguro. O naapatay daghan ng maagian ng mga kabugaton sa ato ang kinabuhi. Mga adversities sa ato ang kinabuhi. Apan, gipahinungduman ta sa pulong sa Ginoo sa atong ibasa ganihan, diha sa first Corinthians, nga sa tanang panahon sa atong kinabuhi, may kalisdanan man o wala, mahimo gayud kitang malig-on o dili mapukan tungod kay kita nahimo namang nakakupot sa ug nakasalig diha sa atong buhi nga Amahan. Amen. O, sa dihang gidawat nato siya o sa dihang nahimo tang madaogon ni sa dihang gidawat nato siya o naatay hugot nga pagtuo kaniya igsoon o naatay assurance nga mahimo tang madaogon. O, nahimo ba kang madaogon igsoon sa dihang naa kay mga sa imong mga kabugaton sa imong kinabuhi? Amen.
O dapat lang nga ikaw o kita nga nahimong nakikrelasyon sa Ginoo, rabaton o relasyon sa Ginoo, dapat mahimutang saman. Mahimutang madaugon kanunay kay kauban nato ang Dios atong kinabuhi. Amen. No? Sama ra na sa kinabuhi ni Job. Kisay na kaila ni Job. Isa na may nakabasa no sa Book of Job. Job. No? Usa ni sa mga favorite nga mga nga book nga ako ang ginabasa, kinabalik-balik yung nakabasa igsoon. Tungod kay dako kaysa og kahimuan sa akong kinabuhi. No, tungod sa iyang ipangagian. Makaingon ko nga sa akong ipangagian diri sa kalibutan, wala ra gyud katunga sa pinagian ni Job. No, pero no nindot kaayo ang nahitabo sa kinabuhi ni Job tungod kay gipaboran siya sa Ginoo. But let me sum up sa kinabuhi ni Job, sa mga gikaagian, sa mga kaagi ni Job nga wala gyud sama. Mayroon to, ikaw nakaagi ba ka sa sama aning nagian ni Job? Unang nga nagian ni Job, no? Si Job datok adunahan daghang mga kaptangan. No, naay mga anak. No, si Job ipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. No, apan si Job o naabot sa iyang kinabuhi nga saman. Ikuanan siya sa Yawa, no? Ang Yawa ning kuan sa Yawa ning nagpamuhat sa iyaha. Ug sa diha nagpamuhat ang Yawa sa iyaha mao ni ang nahitabo sa iyang igsoon. Una nga testing sa iyang kinabuhi, gipangawat ang iyang mga kahayupan o gipamatay ang iyang mga ulipon. Maunay una nga testing sa iyang kinabuhi. Ikaduhan, nangasunog na po ang iyang mga kahayupan. Una, ipangawat, dahil ipamatay ang iyang ulipon. Ikaduhan, nangasunog ang iyang mga kahayupan. O apil iyang mga ulipon. Isunog na po. Ikatulog, ipangawat na po ang iyang kahayupan. Magkabalik-balik na lang ang iyang mga gipangagian. Ipangawat na po ang iyang kahayupan. O ipamatay na po ang iyang mga ulipon, yung servant. O kang ikaupat igsoon nga pinaka-horrible nga news nga iyang nadawatan, no? Nga iyang na-receive, nga nahimong namatay tanan ng iyang mga anak. Ikaw siguro, na kay anak, o oh, naamang kay sakop sa iyong pamilya, eh. Tanan, harus, na-imong harus tanan ba, namatay? O sa kay imong batiyon? O, oh, makakapakuan siguro ka ba? No, lahing siguro imong mga una-una. No? Lahi siguro ang imuhang kanang pagbati, dili siguro susama nga pagbati nga imuhang nabatian pa. No? So kani adto. Kasi tanan nga mga pagbati naana nimo. Mura na kag nagpasan og kalibutan. Si Job ingon ana iyang nabatian igsoon. No? Grabe ang kasakitan nga giagian ni Job. But instead of condemning God, no, mao ni ang nakanindot kay Job. But instead nga iyang gikondem ang Ginoo igsoon, unsa iyang gibuhat? He bowed down and worshiped God. Mao na iyang gibuhat igsoon. Diyan sa Job chapter 1 verses 20 to 21, it says there, Job stood up and tore his robe in grief. Then he shaved his head and fell to the ground and worshiped. He said, I came naked from my mother's womb and I will be naked when I live. The Lord gave me what I had, and the Lord has taken it away. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nindot kaayo nga kinabuhi. Oh, siguro ba? Nga makaingon ta ba? Nindot bagunang kinabuhi nga naagian na sinatian ni Job. Pero para sa ako ay suot. Pagka nindot, oh nga, why susama kang Job? No nga, sa ato ba ako? Dili ko kakuan kay Job, pitaw, nga ingon anak. Okay, ug na ako'y maagian, no? Personally, no, I know nga, nagkupot-gip ko sa Ginoo, pero naagi pagbati ba nga, diligid ni mo malikayan. But si Job, atong unang mauna, ako, unan ako mauna-unahan. I don't know, o kung sa yun, okay, wapamanggit kayo ko ka-experience, o grabe na yun kayo, no? But si Job, tanan na lang, wala lang ko na imong nga, kasa na hitabo nga, karoon nga bulan, mo hinahitabo niya, dahil sunod nga bulan. In an instant igsoon, nahitabo to sa iyaha. Nagsunod og ato ang servant sa iyaha, nagdagan. Giingnan siya nga, ipamatay, no? Nasunog, no? Sunod na po na, ikawan. Ato, naabot sa iyaha nga, namatay iyaha mga anak. O ingon anak ka maot, o ingon anak ka bukat ang iyaha nagyan. Apan, ang gipakita ni Job,
diha sa Ginoo, oh, wala niya gikondem ang Ginoo, kundi gisimba niya ang Ginoo igsoon. Amen? Because of his integrity and his genuine faith to God, he endures the pain of all adversities without any condemnation sa Ginoo. O dapat ingon ana ko ta sa tong kinabuhi igsoon. No? No nga, dili ta mahimo bitaw nga apil dito sa unsa may mga naagian nato. Maybe no sa imong gagian karon mahimo kang apil dito. O maybe nga murag wala na kay chance no sa naman taw ni akong kinabuhi. But hinumdumi no nga ang kinabuhi niho mas labaw pa sa ato ang kinabuhi. O mahimo siya nakasimba nakadayeg sa Ginoo maskin pag unsa nga mga ang mga kasinatian niya ihang agyanik soon. Amen? Amen. No? But at the end sa story ni Ho, no, sa yahang kinabuhi, sa yahang gi, wala lang man nahuman sa kuan, wala lang man nahuman nga nahimo siyang kuanik soon, namatay ang yahang mga anak, no, wala nahuman niya, gikuan na po siya, no, gitestingan na po siya, no, naana po'y balatian niya po sa yahang. O nakauna-una ko ba nga, ang balatian ginabot sa iya, kanang dagana kayo ito mga, kung sa itawag na, mga kanang kugang-kugang sa iyang lawas, katul-guro siguro kayo to, o ikaw siguro maka-experience sa kingon anak, then, wala kayo, walang may naayin mo tabang niya, even yung asawa, wala naman siya, o kaingan naman siya, nga, curse na nangin mo ang Ginoo mag-isimba, huwag mo na nakatabang sa imuha, o, hinan sa asawa, asawa ganito ha, naunta, nga ang iyahang asawa, umuho to'y maghatag ko niya, huwag ka na bang kadasik, no, sige lang, mapadayon lang gihapon, but wala. O, na iyahang mga barkada, o, iyahang mga friends, o, gikontem siya nga, gikontem na naimu ang Ginoo, di ang naimu gisimpa, kayo, waman niya po na nakatabang sa imuha. Tanan, o, nag-gikontem po nila, no, apil, no, si Hom, tungkol sa iyahang patuo niya sa Ginoo. But, nahimo siya mo padayunon igsoon, nahimo nga malitikod, o oh, nahimo siya nga ning barok sa iyang pagtuo diha sa Ginoo, o oh, maski pa kung saan nga mga kalisdanan nga iyahang naagian igsoon, no? He was blessed by God, no? Job was blessed by God, no? More than what he lost. Ipanalanginan si Job, kung unsay nawala niya, mas more than pa ang gibalik sa Ginoo sa iya, ang iyang anak, nangawala, kitagaan siya daghang anak, ang iyang kaptangan, o, ang iyang panalapi, unsay nawala niya, iyang mga servant, mas gidupli pa, gitripli pa sa Ginoo, no? Tungod kay, nakita sa Ginoo ang iyang genuine nga faith, no? Wala sa nahimo nga, naluya, kwan siguro na to nga, gibati siya, pero wala niya gibutang sa mga una nga Lord, unsa man yun, wala git ka, wala git siya kaingon na sa Ginoo. O iyarang ihambol iyang kaugalingon at ubangan sa Ginoo. O? And gusto na, nga gusto sa Ginoo karon igsoon nga kitang tanan, mahimo tang susama ni Hob, ang imong kinabuhi sa diha nga, muagi ka og mga kalisdanan, muagi ka og mga kagubot, muagi ka og mga kabug-aton sa imong kinabuhi, gusto sa Ginoo nga mahimo kang maglig-on, mahimo kang mubarok tungod kay naa siya sa imong kinabuhi, naa siya kauban nato. Amen. O makapagpagpagana igsoon, hallelujah. O tungkol ni Ana Ikson, alam ko itulong apunto nga akong i-share kaninyo. No, aron mahimot ang makabarog nga lig-on o ibabaw sa kabugaton sa ato ang kinabuhi. How to stand unshakable in the midst of adversities. Una Ikson, know that you have a solid foundation. Ibaloy nga naatay lig-on nga pundasyon. O kinsa man ang ato ang lig-on nga pundasyon Ikson. In 1 Corinthians 3, chapter 11 to 12, it says there, 1 Corinthians 3, 11 to 12, for no one can lay any foundation other than we already have. Kinsa man igsoon nga naana nato, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, woods, hay, straw, each one's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will reveal by fire, and fire will test what sort of work each one has done. No?
Only Jesus is a true solid foundation. He is our solid foundation. He is our solid foundation, Igsoon. Siya ba ang nahimong naghatag ni mong pundasyon, Igsoon? Sa iyaha ba ka nahimong ningdool sa mga problema nga nahimong nagyan? Sa kabugaton nga naan ni mong karun, Igsoon? Sa kabalaka nga naan ni mong karun, Igsoon? Siya ba ang imong idoolan? You know what? Jesus, no? He is the one who will guide us through tough times in our lives. No? Siya ang mahimong mag-giya ka na to provide also comfort, to provide also sa ato awag ka ng hope, Igsoon. Siguro, karon naglingkod ka diyan, nawadaan lang, kasi naglingkod lang ka din na, pero nawadaan lang ka o kan ba, paglaong. Painom dumi ang imong kaugalingon nga naa kay Dios, naa kay Ginoo, naa si Jesus, mahimo natong lingon nga pundasyon sa ato ang kinabuhi. Amen. No? In fact, Jesus is there to help us to face any struggles that comes our way, as well as to celebrate all the joys of our lives. Amen, mga Igsoon. Dili imo ang kwarta, dili imo ang trabaho, dili ang imo ang negosyo, Igsoon. No, dili ang imuhang tapat, dili ang imuhang bahandi, no? Dili ang tao, kung dili si Jesus lamang ugwa na ilain pa. Kay kanang tanan, temporaryo ra, Igsoon. Siya ang dili, no? Mausap nga Dios sa tuang kinabuhi. Amen. Amen. No? Kung siya ang atong pundasyon, Igsoon, makasiguro ka nga magdaugon yun ta. Kung siya ang imo ang solido nga pundasyon, Igsoon, kampante ka na makahimo kang makabarog na ligon. Kung adili yun ka matayo pa, maski pag unsaon o kanang, maski pag unsaon itong lihong sa kaaway sa imo ha, di yun ka matumba. O di yun ka maimo nga, mawala din ha. Itungod na kay Dios, no? Nga nagkauban na to. Amen. No? Sa dihang si Jesus ang atong pundasyon, Igsoon, sama rata sa balay nga natukod diha sa bato. No? Ingon diha sa Luke chapter 6 verse 48. Luke chapter 6 verse 48. Sama siya sa usa ka tawo nga nagkalot og lawo og nagtukod og balay diha sa pundasyon nga bato. May baha ang suba, may awas ang tubig o bidasmag sa maong balay. Apan wala matarong ang balay tungod kay ligon ang iyang pundasyon. Amen. O si Jesus ang atong saligan, Igsoon, dili gayon ta mapukan. No, inay mo kaugalingon, di gayon ko mapukan. Maski pag unsa problema ang imo ang maagyan, Igsoon. Maski pag unsa nga klase nga baha ang imong sagumangon, no? Maski pag unsa nga klase nga kasinatian nga imo ang madatnan, Igsoon. Mahimo gyud kang makabarog nga ligon o di matarog kay tungod kay naatay Dios, naatay Jesus nga atong solido nga pundasyon sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Ato pagpakalang Ginoo, Igsoon. Hallelujah. Ikaduha, Igsoon, to stand unshakable. Know that you have been set free. Know that you have been set free. You have ibaloi, Igsoon, nga ikaw gawas no na. Nakitang tanan gawas no na. No? Amen? Amen? Gawas nun na ba ka, Igsoon? Gawas nun na ba ta sa tanang sala sa atong kinabuhi? Sa tanang gabos? Sa tanang kangitnit na to? No? Sa tanang karangang kinabuhi na to? No? Nahimo na tang gawas nun. Kaya nahimo naman gibuntog sa Ginoo ang tanang nagapos nga nakagapos sa ato, Igsoon, pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang gugma, pinaagi sa iyang kusog o pinaagi sa iyang espiritu. Maunang nahimo tang gawas nun, Igsoon. Naluwas na ta. Giluwas na ta sa Ginoo, Igsoon. O pinaagi sa kaluwasan, nahimo po kita nakabaton o kagawasan sa tanang bakat sa atong kinabuhi nga atong na-experience ni ining walay kasiguruhan ng kinabuhi. Walay kasiguruhan ng kalibutan, Igsoon. Amen. No? O na nakabaton kita unshakable life. Ingnay mo kaugalingon, unshakable life. I am unshakable. I am unshakable. We are unshakable. But naayapan. We cannot obtain unshakable life without
letting go of all the things that are entangles us. Dili ta mahimo nga makabatunog, dili ta mahimo nga makabarog o ligon igsoon tungod og dili nato mahimo nga ihatag sa Ginoo o ang tanan nga ato ang gipangagian, ang atong kasinatian, ang atong mga kabugaton, no? Katanang nakagapo sa tuwa, dapat tanan, no? Ibutang ko na to sa encounter, nahatag na nato tanan sa Ginoo, no? Kay giluwas sa mata niya, nahimo naman tagawas nun. Apan, napamata sa kalibutan, no? Napamatay mga gipang atubang. So, mo na nga kinahanglan, kanuna itang mahimo itang kanang mahimutang naagyot sa Diyos ang atong pagsalig, na sa Diyos ang atong tinguha nga matabangan yung taniya dili sa mga butang na naana to dili sa kalibutan. Oh. Amen? Oh. Dili ang atong problema karon ang kabalaga, dili ang atong kahadlok o ang atong kawadon, ang makapatayog na to igsoon. Hinumdumi kanunay nga naatay Diyos nga nagpahigawas ka na to gikan sa kabugaton ni ining kalibutan na. Amen? Wala kinahanglan kita mahimong musalig kaniya to let go and let God handle our situation, to let Him carry our burdens, no, all our heavy loads nga lisod kaayo nga kita ang mupasan. Okay, siya ang Dios og buhay makabuntog kaniya igsoon. Amen. You will become shakeable if dili nato siya sa iya isalig o ihatag ang tanang mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Oh, kay balo ba ka igsoon nga gitagaan kag katungod sa Dios nga mahimo nimong ihatag sa iya. Oh, kung unsa ang imong ipangagian karon? Kabalo ba ka igsoon nga gitugutan ta sa Dios nga mahimo ta makaduol sa iya? Oh, kung unsa may unsay mga kahulo or unsay mga kabalaka nato sa atong kinabuhi? O gihatagan ta niya katungod nga atong ihatag kaniya ang atong kabugaton igsuon, no, atong sa tanang natong mga gipangagian aron kita mahimo makapadayon nga makabarog kalikon og dili gayon matahiog igsuon, no, dili siya mosugot nga magapos ta pag-usap sa tanang adversities sa atong kinabuhi, sa tanang mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Mao nang ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 55, oh, bersikulo 22. Psalm 55 verse 22, cast your burden upon the Lord and He will sustain you, and He will never allow the righteous to be shaken. No, dili o dili niya tugutan nga kita mahimo nga magapos pa. O, kitungod kay gimatarong na sa Ginoo ang tanan. O, gimatarong naman ta sa Ginoo. Kibuntog na sa Ginoo ang tanan nato nga kalisdanan sa ato ang kinabuhi. Amen. Mahingon pa diya sa Matthew 11:28-30. Matthew 11:28-30. Duol ka mong kanakong, among tanan nga gimkapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Sunod ka mo o magpatulog ka na ko kay malumo ako o mapainog sa anon. Makapahulay ka mo kanako. Kay ang akong pagtulunan sa iyon sundon o ang akong sugo sa iyon buhaton. Naasa Dios ang tinuod nga pagpahulay igsoon. Naasa Dios ang tinuod nga kagawasan. Naasa iyang bugton kita makapauraray. No? Lalong nakaayon ni nga Binisaya ba makapauraray o makasandig ta sa Ginoo igsoon. Kana bang ikapoy nakaayo ta. Di na nato kaya. Dayon ning duol ka sa Ginoo o makasandig gid kaniya kay siya ang masaligan nga Dios. Siya ang atong Diyos nga dili gyud matayog. Amen. Amen. Tungod kay kita naluwas na, nahimo natang gawas nun, nahimo natang makalibarog o lingon o dili matayog igsoon. Amen. And naman ikatulo igsoon. And the last. To stand unshakable, we need to know that the importance of connection. Hibaloy ang importansya sa pagkakigdugtong. Always remember, our connection is very important. No, because connection crushes adversities. Kung konektado ta kanunay sa Ginoo igsoon, no, mabuntog yun imo kung unsa ang imong gipangagian. Sa akong giingon ganiya, no, maski pagbag-o kang gawas encounter, no,
Kung sa manya itong gisgutan niya, pag ora mong gawas encounter, grabe naman ang kalayo. No, grabe kayo kadasig. Oh, but, I tell you, so on. No, nga, unsa may imong maagyan, unsa man ang atong maagyan karon sa itong kinabuhi, na atay Diyos, na anda mo tabang sa ato. All we need to do is to connect sa iya. Mukonect lang ta. No, dapat konektado ta always sa Ginoo. Dapat nga dili ka mahimong maputol. Kay without connection, unsa ganito? Oh, without connection, unsa man ka, mawala ka igsoon. No? Oh, because sa connection nato sa Ginoo, mahimo ta makabuntog sa mga kalisdanan. All will be crushed. No, diha sa Ginoo. Mabuot pasabot. If konektado ta kanunay, mahimong kita makadaog. Oh, kung unsa mang klase nga kabug-aton ang ilabay sa kaaway sa ato ang kinabuhi. Kay bisan pa nakahibalo ka kasi Jesus. Sunido ni mga pundasyon, no, mo ni point ato na point number 1 ato nga. Sunido na tong pundasyon. Ang Ginoo si Jesus, ug bisan pagkahibalo ka nang suod, ug bisan pa nakahibalo ka nga nahimo kang gawas nun, pero dili ka konektado sa Ginoo, I tell you, wala gihapon ka. Pilido gyud ka igsuon. Mahimo gyud ka nga maanod mo sa baha nga imong isubat kas giagian karon igsuon. Tungod dili man ka connected diha kay Lord. No? Ang ingon diha sa John 15:5. I am the vine and you are the branches. The one who remains in me and I in him produces much fruit because you can do nothing without me. You see mga igsuon, without our connection to the Lord, we can do nothing. Without your connection to the Lord, huwag kayo mabuhat. Huwag yun tayo mabuhat, Ikson. Without our connection, you will become unstable. And if you are unstable, you will lose. Mawala ka. No? Matungagan, pangimong mga kabalaka. Magpataka na lang kang pangita kung sa solusyon sa imuhang problema. No? Dili na kakahibalo ko unsa ang imong buhaton tungod kay wala kay sakto nga maski pa buhat ka nang mingon kasi ang kagalingon nga nang connection sa Ginoo pero ang gusto na akong pasabot sa imong karon igsoon makatunayon nga connection diha sa Ginoo kanang dili lang mahuman og dili lang taman sa Sunday celebration o nga nahimo ka connected kay Lord o dili lang taman sa imong cell group. Kinahanglan makanunayon ta connected kay Lord, no? O nang dapat, no, mabitaw nang tungod sa connection kakulang, daghan kaayo mga kinabuhi nga nasayang igsuon. Ano man, no, lately lang na ako'y nagwanan, no? Bago lang yun, nagsunod pa gito, no? Nagkuan, na, sana, nag-inong hilo, namatay, naghigo, tungod, ano man, usa sa mga rason, ano ingon ana igsoon ang tao, tungod kay walay koneksyon diha sa Ginoo. Kay dili man naialam sa Ginoo sa imong kinabuhi kung konektado ka niya. Oh? Dili naialam sa Ginoo sa imong nga imong mahimong kang maka-experience ingon ana kung usa man konektado ka niya. No makaingon ko pasayang ka po sa kinabuhi nga nahimo nga nawala. Sayang kaayo igsoon. Umuon ang dapat natay buhaton na mahimo tang makabarod nga likon niya sa Ginoo pinaagi sa ato ang makanunayon nga connection diha sa Ginoo. Oh, dapat konektado ta kanunay sa Ginoo igsoon og sa tanang buhaton sa Ginoo nga makapadasig sa ato nga makapadayon kita sa pagbarod nga likon og way pagkatayo. No? Let's maintain our connection to the Lord every day. Through our devotional, ang atong makanunayong pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang atong makanunayong nga pag-connect sa Ginoo adlaw-adlaw. Oh, itunduan man ta, unsaon ta makakonect niya adlaw-adlaw. Through sa atong devotional, sa pagsimba. Oh, usa na sa ato ang sa pamaagi nga mahimo ta nga makalingkawas. Oh, mahimo ta nga makabarong na ligod. O atubangan sa mga kalangkalisod sa ato ang kinabuhi igsoon. No? Ang ato makanunayon nga pagbasa, dako kay makahimuan igsoon, diha para sa ato ang kinabuhi. Ang ato pag-attend every Sunday celebration, nga dapat dili na to i-miss, no? Ang atong cell meetings, cell groups,
Oh, kada semana dapat kumitado ta? Kumitad ba ka sa imong cell group isuon? Oh, gamay ra kay utingo. Oh, I don't know. Unsa inyo ako kumitado ka? No? Usa sa mga pag-apo yun, no? Sa ako ang network. Okay, labi na og nag-handle ka mga batanon, lisod kaayo. Ano man, tungod kay kanang ang muna-muna bago sa mga batanon, daghan kayo, eskwela, no? Dula, daghan kayo. Usahay makuan pa, no? Mahimo nila ba nga ma-miss ang cell grouping tungod sa mga gamay nga taliksik. O gamay nga si Dula ay unana. Usa sa mga pag-ampo gyud sa mga network, mahimo gyud sila nga mahimong commitment dilahi gyud kaayo. O nga mahimo nga komitado diha sa buluhaton sa Ginoo pinaagi sa cell grouping igsoon. Amen. Oh, our trainings. Oh, through our kanang sa atong trainings igsoon. From post encounter, no, sa atong SOL trainings kinahanglan mahimo tang consistent, kinahanglan nga naatay panahon. No? Kinahanglan nga magkugita sa trainings kay diha mahimo tang makat-on, mahimo tang makabaton og sakto nga kanang connection niya sa Ginoo. Through our trainings mo nang ayaw yun, no, ayaw i-miss ang mga trainings sabi na sa mga bagong gawas encounter, ayaw ninyo sayang ang panahon nga makatrain, matrain mo igsoon, no, nga makaapil mo sa mga makadungog mo, no, nga mahimo ta ka makapadayon nga lingon diha tubangan sa Ginoo. Amen. And also, kinahanglan mahimo butang generous igsoon, no, our generosity through our effort, our time, no, sa ato ang panahon, sa ato paghatag, no, by our finances, kinahanglan, mahimo tang connected diyan na, no, dili pwede nga kanilang nga area sa imong kinabuhi ang imuhang i-connect sa Ginoo, kung dili tanang area sa atong kinabuhi i-connect nato sa Ginoo. Okay, pinaagi ana mga igsoon, no, because of our connection, no, sa ato ang connection, mahimo gyud ta nga makapadayon nga likon diha atubangan sa Ginoo nga di gyud matayog. Amen. Oh, amen. Oh, because we are connected for a greater purpose, that this connection we have is our only weapon. Oh, this is our only weapon during our affliction sa atong kinabuhi. Sa tanang mga kalisdanan, makabog ato sa atong kinabuhi, moro gani atong weapon. Let us desire more pa diha sa Ginoo. So, pinaagi ani nga mga connection. Para kanang connection nato para sa Ginoo. O kanang atong devotional, ang atong pagsimba sa Ginoo, no? Nga mahimong gani ang presensya sa Ginoo. Musulod sa ato. Amen, Exoan? Amen, no? For us to stand unshakable in the midst of all adversities in life, we must establish connection with God and with the things that God has entrusted us. Amen. Sa katapusan ni Soon, ato lang hinumduman nga araw kita mahimo makabarog nga unshakable, makabatunta o unshakable life, no? All we need to do is to establish and follow the three points nga itong gihisgutan karon, no? Itong kinahanglan, makaibaluan nato nga naatay solido nga pundasyon mao ang Ginoo nga si Jesu Kristo. Ikaduha, isibaluin ang kitang tanan na himo gawas nun sa tanang sa tanang kalisdanan. O ikatulo, pinaka-importante nga makahimunta makabaton kita makanunayon pagigtugtog sa Ginoo o sa tanang mga pamaagi sa Dios aron kita makasiguro nga kita mahimo madaugon sa tanang mga kabug-aton na atong giatubang niining kalibutan. And by that, we can stand unshakable with no condemnation because if God is for us, who can against us? If God is with you, Iksoon, kinsa may makagbatok sa imo, Iksoon? Wala. No? Wala'y makalihok sa imo, Iksoon, tungod kay ang Ginoo na anato. Amen, Iksoon. Ato magpaka ng Diyos, anak. Hallelujah. Akong ihatag ang naibilin nga panahon kay Pastor Laway. Praise God. Talapang ka nato si Pastor Kevin Lee Gumilid. Salamat sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba ng mga Exon? Ang pulong sa Ginoo,
every Sunday naagid na siya ko angkan naagid na tuyo ang Ginoo nato ba dili salamat at the word of God this morning, the message of God for us this morning is about pagbarog ng malig-on, himong mahimong malig-on diha sa pundasyon nga mao si Ginoong Jesus. Maybe we should check our faith diha sa Ginoo. It's time, it's about time we check na to. Dili gagarantiya nga last year or 5 years ago dasig ka. Ngatod karon dasig lang gihapon ka or lig-on lang gihapon ka. It doesn't guarantee nga gikan ka sa encounter bago lang or last month dasig kay ka lindugi mo hang ang dagan sa mga espirituhan ang kinabuhi and then karon kumusta man ka? Huh? So, let's allow the word of God nga mamuhat sa ato abang. Pamalandungan na to ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong, nag-ingon gaganina nga mahimo ta mo malig-on. Mahimo ta mo barog nga kanang unshakable. Sana unshakable. Immovable sa version. Sa version ini sa akong Bible sa NLT nag-ingon nga be strong and immovable. Di mairog. Di maparog. Di matumba. Bisag unsang bagyong maabot. Bisag unsang kalisod. Bisag unsang mga pagkinahanglan. Bisag unsang panahon sa ato ang kinabuhi, we are strong and immovable. Amen? Manitog na mga Exxon? I believe the message of God this morning nakipag-istorya sa matagusan na doon kasing-kasing. Nag-ingon sa tulo ka punto kanina ni Pastor Kevin, kinahanglan makabalo ka nga doon na kay solido nga pundasyon. Ang pamutana, asa ka ni mong gibutang imong pundasyon sa imong kinabuhi. Kinsa kaha ang imuhang gibutangan sa imong pundasyon sa imong kinabuhi. When storms come sa imong kinabuhi, mga bagyo, mga pagpagtayo. Sa'yo na mga kaayo, madubinggo ba? Sa'yo na kaayo during our cell groups, during Sunday. Sa'yo na kaayo pag-ingon nga si Jesus atong foundation sa atong kinabuhi. Pero kung maabot ang testings and trials sa atong kinabuhi, sa'yo magpanik, manggunta. Sa'yo makalimot na ba? Sahay, wala tanan ang pulong sa Ginoo at madunggan. Because mabaw ra di ay kaayo ang pagka tukot nato sa tungkod nasyon. Tungod kay sa number 2 nag-ingon niya. Nag-ingon nga ang wala data truly naka-surrender sa kanang kabukaton ba? Wa dita truly nakasabot nga giset free na dita sa Ginoo. And ang ingon sa number 3, wala dita tinuod connected sa true vine. No, so samtang nagtindog ta karon malandungan na to furthermore ang pulong sa Ginoo. Maybe you can close your eyes and allow the Holy Spirit to check magsubay sa ato ang kasing-kasing karong buntaga. Let's not allow mga foreign yung mga panghuna-huna, mga worries, asa na ba itong huna-huna karon. Let's be in the presence of the Lord. And I know nga na ay mga kaigsuunan na ito din eh. Maybe ikaw din nga nakiksunti ang pulong sa Ginoo, mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi karong buntaga. Ang kinahanglan mo response sa pulong sa Ginoo.
doon na kay giagian gidaghan nyo mga adversities, mga pagsulay, mga kalisod sa kinabuhi. It's time to surrender diha sa Ginoo. It's time na ato ang i-commit, ato ang kinabuhi, kinatibukan diha sa Ginoo.